2 Mga Hari 2. Sa dihang hapit na bayawon sa Ginoo si Elias ngadto sa langit, pinaagi sa usa ka alimpulos, nagpanaw si Elias ug si Eliseo gikan sa Gilgal. Ug si Elias miingon kang Eliseo, naghangyo ako kanimo sa paghulat dinhi kay paadtuon pa ako sa Ginoo ngadto sa Bethel. Apan si Eliseo miingon, kay buhi man ang Ginoo ug ikaw buhi usab, gipanumpa ko nga dili gayud ako mobulag kanimo. Busa nangadto sila sa Bethel. Ug ang pundok sa mga propeta nga didto sa Bethel nangadto kang Eliseo ug miingon, nasayod ka ba nga karong adlaw kuhaon sa Ginoo gikan kanimo ang imong agalon? Siya miingon, oo, nasayod ako, ayaw lagsaba. Si Elias miingon kaniya, Eliseo, naghangyo ako kanimo sa paghulat dinhi, kay paadtuon ako sa Ginoo ngadto sa Jericho. Apan si Eliseo miingon, kay buhi man ang Ginoo ug ikaw buhi usab, gipanumpa ko nga dili gayud ako mobulag kanimo. Busa nangadto sila sa Jericho. Ang pundok sa mga propeta nga didto sa Jericho nanuol kang Eliseo ug miingon kaniya, nasayod ka ba nga karong adlaw kuhaon sa Ginoo gikan kanimo ang imong agalon? O mitubag siya, oo, nasayod ako, ayaw lagsaba. Unya si Elias miingon, naghangyo ako kanimo sa paghulat dinhi, kay paadtuon ako sa Ginoo ngadto sa suba sa Jordan. Apan si Eliseo miingon, gipanumpa ko sa Ginoo nga buhi ug kanimo nga buhi usab, nga dili gayud ako mobulag kanimo. Busa mipadayon silang duha. Nangadto usab ang 50 ka mga propeta ug mibarog sila halayo kang Elias ug kang Eliseo samtang silang duha nagtindog daplin sa Jordan. Unya gikuha ni Elias ang iyang kupo ug gipilo ug kini gihampak niya sa tubig ug nabahin ang tubig ug nadabok silang duha. Sa dihang nakalabang na sila, si Elias miingon kang Eliseo, unsa may buot mo nga akong buhaton kanimo sa dili pa ako kuhaon sa Ginoo? Si Eliseo miingon, buot ko nga maako ang duha ka pilo sa imong gahom. Si Elias miingon, lisod ka ng imong gipangayo apan kun makakita ka kanako samtang kuhaon ako gikan kanimo, matuman kini. Kung dili ka makakita kanako, dili kini matuman. Samtang nagpadayon sila paglakaw o pagsultihanay, sa kalit usa ka karwahe nga kalayo nga giguyod og mga kabayo, nga kalayo usab ang mipatiwala kanila. Og gibayaw si Elias ngadto sa langit pinaagi sa usa ka alimpulos. Nakakita niini si Eliseo ug misinggit siya, amahan ko, ania ang mga karwahe ug ang mga kabalyeros sa Israel. Ug wala na dayon niya makita si Elias. Unya gikuha niya ang iyang bisti ug gigisi niya kini sa duha ka bahin aron pagpakita sa kasubo. Gikuha usab niya ang kupo ni Elias nga nahulog ug mibalik siya pagbarog sa daplin sa Jordan. Unya gihampak niya ang tubig sa kupo ni Elias ug miingon siya, hain man ang Ginoo, ang Dios ni Elias. Sa dihang gihampak niya ang tubig, diha-diha nabahin ang tubig ug milabang niini si Eliseo. Sa dihang ang pundok sa mga propeta nga didto sa Jericho, nakakita kang Eliseo nga didto sa atbang nila, miingon sila, ang gahom ni Elias ana-ana kang Eliseo, ug misugat sila kaniya ug miyukbo sila sa iyang atubangan. Miingon sila kaniya, ania kaming 50 ka tawo nga pulos himsog, pangitaw namo ang imong agalon, kay tingali gidala siya sa Espiritu sa Ginoo
o gibutang sa usa ka bukid o sa kapatagan ba hinuon. O siya miingon, ayaw ka na buhata. Apan sa dihang nagpunay silag aghat kaniya, misugot na lamang siya. Busa nang lakaw sila o sulod sa tulo ka adlaw, gipangita nila si Elias apan wala nila siya makaplagi. O sa pagbalik nila kang Eliseo, nga nagpaabot kanila didto sa Jericho, siya miingon kanila, dili ba gididaan kuman kamo sa pag-adto? Ang mga tao sa syudad miingon kang Eliseo, maayong puy-an kining syudara, sumala sa imong nakita apan ang tubig dili maayo, ug ang mga nagmabdos sagad nga makuhaan. Si Eliseo miingon, dad-i akog bag-ong panaksan og butangi kini tubig asin. Busa gidad-an siya bag-ong panaksan. Unya miadto siya sa tuburan sa tubig o gisaliyab niya ang asin. Ngadto sa tuburan og miingon siya, nag-ingon ang Ginoo, gihimo ko nang maayo kining tubiga, dili na kini makamatay o makakuha sa gimabdos. Busa ang tubig maayo ng imnon hangtod ni ining panahona, sumala sa giingon ni Eliseo. Unya miadto si Eliseo sa Bethel. Samtang nagpanaw siya, may pipila ka batang lalaki nga nanggula sa syudad o may bugal-bugal kaniya. Sila miingon, pahawa dinhi upaw. Uy, upaw, pahawa. Milingi siya o sa pagkakita niya kanila, gitunglo niya sila sa ngalan ni Yahweh. O duha ka baing uso ang mitungha gikan sa lasang ug mikunis-kunis sa 42 kanila. Unya miadto siya sa bukid sa Carmel ug unya mipauli siya sa Samaria.